Hi guys, maayong hapon. Aduna sab ko laing ipakita kayo guys, kining tanom guys nga gamonon og banig. Ato makita karon guys ang gamonon banig sa iyang nahimutangan. Kining ato makita karon guys, kining dahon guys nga tag-as. Muna gitawag siya guys og baliw nga burog banig. Siya guys oh. Taas kayo guys. Naitupok siyang kilid siyang dahon. Muna siya guys. Muna tawag guys og baliw. Salamat kayo guys sa pagtanaw ninyo sa akong videos. Huwag kayong kalimot guys sa pagsuporta sa akong channel Zikaro TV. Huwag kayong kalimot guys sa like, subscribe, ang daghang videos nga inyo mo tanawan. Salamat guys, thank you.